Philippine Standard Time, alas 7:33 sa kagabion. Welcome. Welcome to Best Home Radio, Facebook, Best Home Radio, YouTube. Welcome. Kumusta? Kumusta amigos, amigas? Welcome pagbalik. Sa mga bago pala nakatimbaya dire sa itong programa, Best Home Radio, Facebook, o nga itong Best Home Radio sa YouTube channel. Please like, i-follow, tapos i-share, okay? Like, i-follow, share. Kaya sa YouTube, please like, tapos subscribe. I-click na yun ang notification bell. Naras tupad. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, welcome sa ato mga kaigsunan, Cebu, Bohol, Ormoc City, at mga lugar sa Dumaguete. At mga kaigsunan na nag-PM na to from Luzon, Cavite, NCR. At mga kaigsunan na mabot sa itong pagpanibya, Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu, welcome. Sama sa naandan. Okay, ang ato ang format sa ato ang panaguban karong gabi na. Unahon na to ang ato pagampo. Pagbasa sa balang kasulatan sa ato ang gospel for the day. Diyan doon natin mga topic na pag-hisgutan ato pag-asawa ang taga itong himungan na to o reaksyon karong gabi na. Sama sa naandan ang ato ang attendance diha sa itong comment section. I-comment. Kumusta? Dugay tayong walang mag-uban. Perting limpyo na to. Di ba nabahaan man ta? So nang limpyo. Tapos doon yung mga nagaguba atong gipanday-panday. Yeah. Kaya itong pagbaha, nag-cleaning ta. Yawa man ma-remove tanan. Baha. Namin na, baha. Basa lang gihapon. Diyan na po tayo mga kakulian, dili kapungan. Diyan na itong paningkamot lagi matagadlaw sa ito pagpagita o katong panginabuhian. Busy. May meeting ko. Itong naging Lunes ba to? Lunes. Meeting ko sa dire Cebu City. Timing bagid. Werting uwan na. Kasigig uwan. Sus! Lisod kay lihok. No? Magulan. Dines nagpayan sa Sugbo. Lisod kayo ilihok mga kaigsunan. Cebu, gamayng ulan, baha. Gamayng ulan, baha. Maglisod taglihok. Okay, so takabot. Alang kay part man na sa to paningkamot mga kaigsunan, mga classmate, di ba? Yan na gina. Kumusta? I hope, I'm praying na naa ka mo sa kapiskay sa inyong panglawas. Asa mamudapitas tibok kalibutan nagatanaw. I hope and I'm praying naa ka mo sa maayong panglawas. Dili lang ka mo, apil na sa mga miyembro sa inyong pamilya. Nyampo taron ha, magampo taron. Daga mga nag-PM na tawag, Brad.
dugay-dugay man atong mga atong break. Well, ato pong igong pagsimpatiya mga kaigsunan sa mga panghitabo. Yeah. Doon na pati mga pagipang kuri-kuri. So again, sa mga bago pa lang, please like, follow, and share Best Home Radio. Best Home Radio channel sa YouTube. Doon na mga minor setback sa ato mga plano. Okay, minor na mga setback, normal man as kinabuhi. Aton, well, dili gitingon minor, mga major setback yun. Pero we're praying. Yeah, sa lahutay sa atong pagpaningkamot, sa atong pagpanag-uban, matagabi Ningkamot kitag mayo, no? Ito paglisod, usahay yun. Atong mga classmate, atong timbayahon. Mga classmate ito, mga doon ay mga pangutana, doon ay mga reaksyon diha sa atong page, sa atong topic. Check lang ninyo, nara diya. Okay, so muhimo sa ta mga kaigsunan sa ato ang pagampo. Ampo sa ta. Kaya kung wala ato ang labang makagaw, kita mahimo. Bisa kung saan atong paningkamot. So nahon na to ang pagbasa sa ato gospel for the day. Then muhimo ta sa atong pinubre reflection sa usa ka magasasala. Nasama na ako. Anya basa ta sa balang kasulatan. Okay? So ang atong gigamit ang bagong mayong balita Biblia Bisaya. Ito basahon sa Bisaya. Binisaya. Okay. So, ano itong gospel for the day? Kidutlo. Gikan sa Ebanghelyo ni San Juan 12. Okay, San Juan 12, 24 ngadto sa 26. Okay. San Juan 12, 24 ngadto sa 26. Akong basahon. Sultihan ko kamo. Ako sa kalugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud kalugas. Gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay mamunga kinigdaghan. Ang magmahal sa iya kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi niining kalibutan magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magalagad kanako kinahanglan mo sunod kanako. Aron kung hain ako ato sa mga akong sulugon. Ang akong amahan magapasidungog kaninyo nga mag-alagad kanako. Mo kini ang ato ang gospel for today. Kinutlo sa Ebanghelyo ni San Juan 12:24 ngadto sa 26. Naghisgot kinig mahitungod sa trigo. Lugas na binhi. Kung dili ipugas, kung dili matagak sa yuta, kung dili susama sa mamatay, dili mamunga. Of course, kibalo naman ta, no? Sige naman ta kadungugan ni na Ebanghelyo, kibalo naman ta kung sige pasabutin ni mga classmate, mga kaigsunan, gipasabutin ni ang kaugalingon ni Kristo mismo, siya mismo, iyang kaugalingon lawas na kinahanglan mamatay. Iyang kaugalingon. Okay, naghisgot siya. Iyang gikumpara niya iyang kaugalingon sa trigo na mamatay, unya mamunga. Unya karon ning adlaw kapistahan ron sa pulang stulas pare ron kay kapistahan ni Saint Lawrence
Deacon and Martyr. Okay. Si Saint Lawrence Deacon, martir kay gipapatay ni sa panahon sa emperador sa Roma. Tungod kay gusto man sa emperador na kuhaon ng kabtangan sa simbahan Katoliko sa Roma. Lagi bangkaruta ang imperyo sa Roma. Walang itan na bisigas ang kwarta makuha. So, ipatawag sa tresurero kay si St. Lawrence man mo'y diakono in charge sa kabtangan sa simbahan na iapod-apod sa mga pobre. Sa gibuhat, ipatawag sa tresurero sa Roma aron kuhaon ang kabtangan bahandi sa simbahan. Nagibuhat ni St. Lawrence mga igsoon. Yan ang gibaligya. Gibaligya o giapod-apod sa mga kabos, sa mga balo. Okay, giapod-apod sa mga masakiton. Ang kabtangan, ang bahandi sa simbahan niya itong panahon na. Mata pagkatubang ni St. Lawrence sa tresurero, sa imperyo, sa emperador, si emperador mismo dito ningon na hayman ang bahandi sa simbahan gitudlo ni St. Lawrence magigsoon. Try katong bakol, katong masakiton, isang lahon, to ay balo, katong kabos na nagkalisod-lisod mo kadto ang bahandi sa simbahan. Ewa kasabot ang emperador na kinahanglan kwarta sa gibuhat, gipadakop si St. Lawrence diya mismo og gitugyan ngadto sa iyahang executioner, no, mo patay og diha gipatay si St. Lawrence mo nang martir. Mana mga kaigsunan ang usahay ba maka una ta labi na naata sa estado na sobra-sobra ang mga grasya na tundawat kwarta bahandi na usahay makalimutan mga igsoon na kini tanan kini bahanding kalibutanon naman gini managingon sa atong Ginoong Hesukristo na gusto ka mosunod nako antos pasaan sa cross. Of course dili ang cross ni Kristo kay di kita kadaog ato, di ba? Maglisod magani tagpasaan sa atong kagalingong cross unsa na ka ang cross ni Kristo na mo iyang gipasaan, di kita kadaog sunod niya gisaad ni Kristo na kung musunod ka, di ba, sa niyaging gospel buto ka sunod dili ka mamatay. Karon na gospel mingon kung value ni mo imong kinabuhi nining kalibutan na mo wag tang hinuon. Apan kung ang imong kinabuhi nining kalibutan na mas iandam nimo sa kinabuhi na kuyog siya, makabuot nimo. Kaya hai ang atong Ginoong Hesukristo to ang mga sumusunod. Okay. So tuwa man sa langit, mahalangit ang mga sumusunod. Tuwa dito ang tinudanay na bahandi. Di ba? Okay, salamat kayo. Kanya, mahimong sa ito pagkampo mga igsoon sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kayo. Sa mga grasya na maghihatag ka na mo karong adlaw. Gracias pangamahin panglawas. Sa proteksyon na maghihatag ka na mo. Salamat kayo sa makanunayon nimo pagtabang ka na mo. Ipalayo itaw kami sa kadautan. Ipalayo kami sa mga sakit. Tuloy kami kung saan nga na mapagbuhaton. Pasaylua kami sa among mga sala. Among mga igsoon ng mga masakiton. Mga sakit-sakit sila lawas. Hikapon nimo sila Ginoo. Among mga kaigsoon na susama na mo doon mga problemang ipasaan. Bugat kayo. Pag-ani in taon, O Diyos. Ikaw lamang yun na makahatag o alibyos sa mga kalisdanan na mong giyatubak. Ngayong gabi, ni katulog na mo ang ihatag ang mga kagalingon ni kanimo aron ugma pohon. Mahigmata kami na makatuman sa imong kagustuhan. Amen. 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 Okay. Welcome mga classmates. Welcome diha sa ato mga kaigsunan. Okay. Kumusta man mo? Kumusta? Salamat kayo sa makanunayong pagsuporta. Salamat kayo.
Way hunong na pagsuporta. Salamat kayo. Ayaw kalimot sa mga bago pa ha. Ayaw kalimot. Please like, follow and share. Like, follow and share. Best Home Radio sa Facebook. O ang atong YouTube channel. Okay? Please like and subscribe sa atong YouTube channel para sa ma-inform ka sa mga nakunang mga balita. Atong makuha magigsoon. Apili na po ng Visayas Radio. Marita, akin din sa mga bago pa lang, sa mga mo kinang programa nato mag-isuti-sugot mga sutanan, may labot ng lungsod, nasyonal, doon ay mga topic nagibutang na daan na sa itong Facebook page. Muna itong isugutan karon at pag-asawaan, kauban sa mga reaksyon sa itong mga classmate. O diya, mga isugutan ng lokal, sa Ormoc, Cebu, Bohol, Pilipinas, Bisaya, Cebuanong Dako. Yes, major setback. Doon na tayo mga muragingon bang mga pag-atras sa ito mga ipang plano. But sige lang, padayon lang yapon ta, abantil lang yapon ta. Wailo ka kayo mga klingsonan. Dili ko moingon na lang gig ko na di ko maka straight na no sibok-sibana maglisod kung abot. Okay, labi na bulan ulan. Sus, lagi sa kung gigon gamay ulan dire Cebu baha dayon maging son. Lisod tagabot as maan kapil lang atong studio. Pero manikabot ko na manikabot na maka duyog takada adlaw mga kigsonan. Again, okay, doon natin major setback sa ito magkaplano. Pero sige lang, padayon nang ipunta. Ana maginang life, di ba? Ana ginang kinabuhi. Again, sa itong mga kaigsunan na pwede makadonate, pwede makatabang dire sa itong programa, doon na pwede bayaranan. Ato na pong bayaranan karon mga kaigsunan sa ito ang system na gigamit. 12. Okay. 12. Bayad na po ta. So kinsa itong doon ay mga malumong kasing-kasing diyan na gusto makapadayon ng ito ang paningkamot. Palihog na ko. At tabangan na ito atong stasyon. Pwede mo makadonate, pinagi sa itong GCash, naroon itong GCash, 0970-192-0650. Again, 0970-192-0650. Open po sa mga sponsors, mga igsoon. Pero makatabang na to matag simana. Pwede sa itong stars, o karong simana ha, si Loy Asido. Good evening kanimo, salamat sa 100 stars. Subscription pwede po. Ayaw lang i-skip ang ads. Makatabang-tabang na sa ato okay? I mean, doon na may mga kigsun na to na mga mo review o replay na. Ari sa replay, ari sa recorded na. Magtanaw. Ako hangyo ay lang i-skip ang ads. Suportahan lang nato ang programa, di ba? Kaya siya pa ito makapadulad niya electronic gift. Nara dire ha. Nagablin niyo nasa ubos ay. Kanang yellow. Nara. Okay, na yellow diha. Pwede ra kayo. Oy, wagit palibak si Ma'am Maria Saire Elsa Revilla. Sakto ba mamo ba nako? Wa ba to magkarambol? Saire Elsa Revilla Maria, salamat kayo 100 stars. Mermeram no?
Eh lang, ning kamot ang gihapon, tas smile lang gihapon ta. Ah, Sir Mario, smile lang gihapon. Karong gabi na, atong pag-iskutan magigsoon. Okay. So, ito mga topic na to, atong iskutan sa atong page mga kaigsonan. Number 1 is may tungod sa share na ko. Ayan. Nagauna ang ayan, no garage registration policy. Okay? No garage, no registration policy. Ato ba mga kigson, pabor ba kayo sa panukalang no garage, no registration policy sa gobyerno? Ano ba mga kigsunan? Doon naman to'y original na suggestion bill. Dili ka pwede makapalit og sakyanan. Okay? Kung wala kay ikapakita na grahian. Karon medyo para nako ni lawm-lawm ni gamay. Kay naghisgot naman ni og registration na gyud. Sa ato pa katong unang suggestion na di ka kapalit og sakyanan kung wala kay ikapakita na grahian para man to sa bag-o na mga car owners. Pero kung registration na gani ang hisgutan, renewhon man na ang registration. Di ba? Mag-renew man ta sa registration mga kaigsunan. So appeal apilan ni ang tanan na doon ay sakyanan na angay iparehistro. May ko ako ginagklaron ka doon na may sakyanan na uban na way rehistro. Pabor ba mo ani? So no garage, no registration. Well, diha sa tong comment section, pero tinaghanan ni comment, wag usan ningon supa ko. Tanan pabor. Tanan pabor bagay so wag ni sulti supa ko anaran. Ano usan ningon na limitahan na gyud na makapanagiyat og sakyanan ani, pero ani magod ang dako magong ang dako magong argumento mo ni kapalit magay kag sakyanan nganon dili ka ka-afford kung dili ka man kapalit og balay para butang kag parkinganan nga di makaka-afford mag-rent og parkinganan. Munay argumento ani bugat-bugat. Doon na po na well ang madali-dali gid mauna gyud between balay ang sakyanan mauna maging sakyanan kaya ang sakyanan maka-maneuver maka-ato-ato kag laing lugar nya makadugang-dugang sa imong income aron makapalit kag balay. Sa ni argumento pero malagi wa makadid-in na mo palit og sakyanan. Ang importante lang matod pa nini mong suggestion ato pa nini mong bill na gustong himuong balaw doon wa ka pugni pero kinahanglan doon ay garahian, di ba? Di pwedeng way garahian. Kaya asam ni mo ibutang. Asam mo ibutang? Diskalsada. Riyasa na ba? SUV. Bag-o kayo. Papimes. Sa ganun na pimes? Period. Si minstrel delay maintenance no schedule periodical nakalimot naman ko sa meaning Mayroon na sa mga bag-o o mga bagong car owner ang kibalo gid na kay musunod na sundon na
After 3 months, kinalang isod ni Muskasa, kay limpyo, change oil din. Sunod din na eh. Pero magkagarang-garang na mo sa kita. Pila ka tuig, why change oil? Mahal kayo. Di ba? O di yung sakidan kay SUV. Ha? Na kumusultig brand. Tagaan siya. So, gisod na. Tagaan siya. Tagaan magkanag breakdown din. Kusog ka. Kawas na o, dira. Bero na. Bero na ito. 5,000 kapin. Musay 6,000 siguro to. Tsa! Kamahal. Gitubag lapod siya mga classmates sa iyang gikuhaan ba. Siya, sir, mahal makagsakidan. Mahal sa tag-maintenance. Diba? Oh, mahal kayong sakidan. Mahal sa tag-maintenance. Pero nangisi ang misis na naskilid. Ningon siya tanawa. Katong pag-maintenance ni mo sa kinan, diri pa ito gi-maintain. Aray pa ito na ako, mas barato-barato pa ito. Lisod, no? Lisod so pa ako because nakita magud nato na gigamit gud ang mga karsada, okay? Pampubliko o mga highway o bisag mga sa barangay roads, kana sa barangay road daghan gyud kayo ana pang parking na in time na dunay emergency, in times of emergency maglisod nag-agi ambulansya, pulis, bombero, kina naman nagaparking naman sus dagko ra ba kayo mga pick up na mga super duper Raptor. Raptor. Way ka parkingan usama niya eh. Di ako gipagutanan. Raptor way ka parkingan. Di ba? Ka-afford ka palit og Raptor way ka parkingan niya. Nasakop man sa barangay di medyo kung ano dito, meron may kaparkingan kay reklamo. Dili di kuno to diha gipalit or diri sa Cebu gipalit. Ang anak giskwela gipadad ag Raptor. Ha? Unya ang anak gaabang ragbalay na apartment ba na walay kaparkingan. Ako gignan. Reklamo mga siliga boss niya kinira ba diri kay Mando Cebu City, kinano limpyuhan. Sao ba na to? Naman eh. Kubalhin na nandiri na may dakong bagong mga boarding house na naanay mga parking. Balhin lang. Kaya kung dili, tuwing on gini, tuwing gini. Mga way supak, mga classmate do, way supak eh. No registration, appeal yung registration, di kayo kapagkita. Pero doon na yung mga pangutana, sir, saan man na pag-implement? Ha? Saan man na pag-implement? Parehas kaya pa doon picture-picturan? Picturan ko doon, asa may mong grahianan eh, picturan. Palit na po, asa may grahian? Tanong, pareho naman yung grahian. Sir, usara man may gipuyan, sir. Ha? Pareho naman ang picture atong naguna picture siya pareho naman yung garaya same garage. Pareho naman sir. Unya di man ni masud, di man naglahi dangko pag ni mga sakyanan nganon, di man ni masud sa man eh. Adi na sir kay ako sir, mulakaw man ko buntag. Ako giparking dito sa kontrabahoan na sakyanan. Kana akong kauban, mo parking na dito kay mo trabaho siya gabi pa man. Inigabot na ko sir, mugawas na po na akong kauban. Lusot gyapon.
Di ba? Di ba sa una amo na kasi naka sugat diha na pasubmitod ka nakakuan ba mo? Pasubmitod ka picture. Diha naman gud ni sa una required gyud da ba kay grahian. Nakasunod ko. Pero merong submit. Okay, check. Kaduha. Oh, pareho man ni grahian. Parang moro man ang picture. Mo to gi-explain. Ara mo padol. Unsa ka to explain? Kani ko siya mulakaw ko buntag. Kani kong kauban, wa pa ni dire. Muli ni gabi naman ako lakaw na pugo. So pwede rin kay sir usaray parkingan na mo okay ra. Astilan mga classmates. Mo na ang pangutana unsaon pag-implement? Ha? Implement. Unsaon pag-implement? Okay. Direto sa atong sunod na tanan ay makigsunan ng huwat o gayuda. Hanggang naghuwat o gayuda ni na yung reaksyon na to. Kaya lagi doon na yung mga kaigsunan, mga classmate. Ang pagpanghatag, okay? ₱2,000. Kausara ni ha? Oh. One time, ayuda ak ₱2,000. Ang target ani dili mga beneficiary sa 4Ps. Dapat dili ko lumapit. Dili ko lumapit lang ako taga mga reaksyon ng mga reaktor na to din. Sir, dapat dili tag ayuda. Kung dili trabaho ang among gipakita. Tudlo ini kung saon na makapangisda mi dili kay magsige kaghatag og isda mo kuno na mga classmate di ba gamay ra ko kayo iko aw nang 2,000 ko pagkita ang yaging eleksyon na dako pagiging eleksyon 2,000 di panghatag mga classmate di ba di ba yango uban pila dawat sa nayang eleksyon dako pa sa ayuda $2,000 one time cash aid for Filipinos o yun mo na 1,000 at 2,000 pero daghan na nang 10,000 asa na ko ng 10,000 ni Alan Peter Cayetano ngano ko ng 10,000 ay mo mang 2,000 ang 2,000 one time pag yun kang Alan Peter Cayetano kadabulan mo siya ito wala kamon lang yun nadala wala ginas madalas pasal depende ginas madalas pasalig yun naragin na ninyong madalas pasalig ito niya alin 2,000 walang kumpare kumari ani sa tiglista yun hiling kalisron may na lang yung 2,000 ako'y tagahanan ni mo tuwato na ko ito ko na manghimo ani o dili ko din kadako susama sa precious mga palalito na itong 1980s or 1990s so at least makatabang di ba? Basta siguro wala na may kipit naman may kupit
Basta na dawat, di ba? Pero mas mahal pa ko na itong eleksyon. Dakog dawat ito niya ang eleksyon. Kunog yapon ng lista, ha? Ha? Moro kunog yapon ng lista, ha? Gyapon ito niya ang eleksyon. Pero mas dako pa ito niya ang eleksyon. Sige, comment lang sa inyo mga gusto nga tagaysigutan ron at nang basahon ron tawad magigsoon. Comment lang. Kung doon na mga shoutout, comment na basahon ako ng mga comment section ron. Tanan na, basahon ito. Bihorta mahuman mga igsoon. Sa mga bago pa, nagpaminaw ang tanaw ko mo sa Best Radio sa Facebook. Best Home Radio channel sa YouTube. Simultaneous broadcast mo tanaw kasi ito bro, nag-broadcast na mo tanaw sa Facebook, nag-broadcast na abot sa radio sa Facebook, okay? Okay. Kunya diretso sa okay na nabasan. Matimaan sa panahon. Ako nag-share tanawan ninyo niya kumustahon sa tabog sa mga timaan sa panahon ninyo diha. Sa mga timailhan sa panahon ba? Kaya nga kung timaan sa panahon, i-post na to sa atong face mga classmate nara na timailhan sa panahon ang Francis mga kigsuonan. Ang Francis timailhan sa panahon. Tag 5 gihapon mga igsoon pero hindi gamay man. Dili na kuno ni Francis, kuno Francis. Pero di pangumusta ni Attorney Francis Pipito ato pangamusta ni Attorney Francis Pipito. Dili na sa Francis, kuno Francis. Yeah. Kumusta yung Francis dia? Asa mo dapita? Ormoc, Leyte, Cebu. Di na kumusulti, din ako gipalit. Taghan pa din silang bake shop na gi-open. Ano yung akong gipalitan? Pero wag po mawala ang timaan sa panahon na agyapon ang Pansit Canton. Pero hingnan sa ko sa tukla. Brad, murag nihinay na po ang Pansit Canton ron. Ha? Kaya nabalitaan lagi ka itong nabalita lagi doon ay sagol mga kaigsunan. Dili to siya sagol ha, gibalita biya gito dito sagol. Part lang to sa paglimpyo sa makina. Pero nakita sa pagtest na ay contamination. Pero dito siya sagol mo tong di na makita niyo sa tingnan na to. Fertilizer mo to. Dili makita sa ingredients kinako nakitaan. Sa pagkusog datong Lucky Me na isyo. Di ako nakita at mga cakes. So, nang sumating nga na katong katuklasiha sa nasanggol ba? Sige pangita dito sa likod mismo. Ako ginan, wa man to, di man to siya sagol. Parto siya sa panglimpyo. O niya, siyempre, nigiagian, natapot sa product. Okay? So, dito si sagol. Muna yung mga timaan sa panahon, mga kigson, sa kalisod na to karon. Unsa yung mga timaan sa panahon ninyo diha? Pwede nyo yung ka-PM. DJ Rams,
Ato bagisgutat baga kigsudan. Mga timaan sa panahon. Oh, Francis ta niya. Taas man ng Francis. Sa ako ni bawan. Oh, paan ang atong gisgutan ha. O diya. So, wala sa kupo ng baling. Day, palit-palit ako day. Dool ko sa bakery na anak ko pero may Francis. Kung napukabok akong dada ato kung ang kauban. Tag 5 gapon, 5. Okay ra, hatag. Dala sus pagukab daw. Uy, inani naman din daw. Di naman ni Francis. Yeah. 5 gyapon. Pero sige lang, parisan gyapon sa Lucky Me Pancit Canton. Hadlok lagi ta sa katong contamination. Hadlok mo ta ba? Pero sa ako naman, kung sa ito kahadlok, wala na maging makuwad sa itong bulsa. Wala na maging makuwad sa bulsa. Ayan na rin, Pancit Canton pa niya. Paningkong to kay ito maning hot and spicy. Paningot. Parisan na yan, og. Unsa man? Piso na ice water. Bada sa mga kita ng piso na ice water. Kanang hughug bitaw. Hughug piso pa magyapon. O pa mo increase. Wala. Busog na. Kamo, sa inyong mga timaan sa panahon niya. Kamo ha, sobra-sobra man siguro ng mga grasya ninyo. Pasalamati ang ginuuhan niya, i-share sa uban. Sobra-sobra na inyo mga grasya niya. Pasalamati ang ginoo, unya i-share sa uban. Ayaw po nyo. Tabon-tabunin niya. Ano na sa ito magbasa sa ito mga suki mga classmates. Sir Mario Arinio, good evening. Okay, tapos Sir Teddy Conciliado, good evening. Loy Asido, good evening. Salamat classmate. Mamilagros Cordelia, good evening. Matod pang Sir Mario Arinio, I'm still mourning for the loss of my BFF, kumpare my big brother Ondo Codilia. Daghan kita brad, classmate, pero I'm sure kagustuhan. Okay, ni Mayor Ondo Codilia, the late Ondo Codilia, na mo padayon kita. I'm sure iyan ning kagustuhan. Mama Maria Saire Revilla Elsa. Rambol na sad. Salamat kay suporta, ma'am. O yun ko na bad. Wagi ko kitag supak, ma'am. Vicky Bunsilaw. Good evening, ma'am. Welcome. Edgar Manawataw. Classmate na Jassy. Gachi. Okay, kadiyot. Yan. Si Ma'am Emelda Ablen. Good evening. Sir, sus. Kahinay sa akong signal. Loading kayo. Mayong gabi sa tanang Ormocanon. Laban ng tanan. Sa tanan, seryoso. Mayong gabi. May gabi, ma'am. Pero tingin hinayam. Maggabi, gani. Muhinay, gina. Okay. Daghan mang maggamit. Atoy ko, Diyos, mutuo ka ba na ang pick up sa puti na van nga dili kidnapping ang gibuhat anang batan-on na dalaga diha sa Camp Dons. Well, tinod lang malagi mo
daghan tag mga panghunahuna about anang nanghitabo, pero ako gud lisod masagutag unsay tinuod ng mga panahon na mga classmate. Muna moingon lang ko i-reserve lang nato ang akong mismong komento. Pupareho lang pud sa inyuhang gipanghunahuna diha. Lisod man nato pag-verify asay tinuod unsay asay dili. Ang ako lang is magbantay kita kay karong panahon na sa kalisod karon. Daghang mga igsuon nato na mawagtangan sa mga pamaaging legal aron in taon mabuhi. Daghan pud sa mga igsuon nato karon, ha, nahangtod karon naa pa sa ginaling drugas. Daghan pa sad ang mga igsuon nato karon na doon na po mga nagkalinlaing mga pamaagi aron mo survive ro mga panahon na lakip na mga dili maayong butang. Munang angay kita mag-amping. Okay, mag-amping, dili mo kumpiyansa. Evelyn Roba. Oh, yes ma'am, Robaro. Good evening ma'am. Good evening. Welcome. Ma'am Evelyn, welcome. Imelda, naparo kang ulo, nakalimot 8,000, maong 2,000 na lang. Danilo Aro, good evening, welcome. Og tinuod nga manghatag og 2,000 serious dili naunta ipaagi sa barangay hall unya panghatag house to house jud unta. Mula gina kay pangutana na pud wa na sa kay kumari, kumpare, amigo, amiga na malista ni. Mula gi atong kagustuhan na madawat lagi kuno tayo. When doon mga pamaagi nagi mga innovation na gustong implement ang atong DSWD secretary o sana yan paggamit og digital platform. Pero lagi ang question mo gudis naa sa lista. Iagi lagi ni mog digital sa man, iagi ni mog GCash, iagi ni mog Maya, iagi ni mog ATM, iagi ni mog unsa baka diha. Pero ang ariman magsugod ang kalbaryo, ni kalbaryo ariman magsugod ang krimen sa lista. Ilod, good evening, welcome sir, classmate. Mura na ba og stick bread o lagi lipis na kay ma'am. Baguang na lang gamay sa stick bread. Mga kunanay timaylahan sa panahon. Pero tinigid ng lisura rong panahon na. Sir Christopher, bito na Jachi ang pandiri si Yus nga malunggay ni gamay pero diri sa kang Dr. Joy maura gihapon ila pandisal wa ni gagmay. Okay. Hawat ang presyo way kausaban. Duhara man ay padulungan ng mga kaigsunan ba? Kung dili i-maintain na, atuloy padulungan, i-maintain, kuhaan, mo nang gamay, pareha na itong timailans panahon, gamay, dako to, gamay, ana na lang. Ang uban po, maurang sa isa, pero wala ay sulod, ang sulod, hangin. Christopher Robaro, gibalik na ang unong kapasahero namo hasta ang pasahe nga tag-8 gibalik na sa Brad pero ang gasolina wa pa mo balik sa normal unsa may maayo ani paita sus pastilan. So ang ipasabot dili kaapas bisan patuod ko nabalik ang gidaghanon sa mga tao. Bisan patuod kung nabalik ang plitihan pero ang imong ipasabot dili kaapas. Okay?
Okay, dili ka pa sa mga galastuan. Ang ayuda nag-isa nadawat na. Ha? Nadawat na ba? Last year pa ma. Last year naman. Last year pa to. Last year tapos last month before a month before election. Sa mga tricycle drivers ninyo diyan nadawatan yung ayuda ninyo. Jachi ang multicab tag 25 man gihapon. Okay. Mayang gabi ito ng Ormoganon, o mo sir, mayang gabi isa nimo. Wait. Arquilaw Palacio. Good evening, welcome sir. Sakto ba kung pagbasa? Arquilaw Palacio. Okay. Kagagmay mo kayo sa akong screen din. Salamat kayo. Roland Alba. Good evening, Brad. O sa classmate. Long live. Brad. O mga classmate. Long live. Welcome. Tapos sa classmate ito, nasa itong comment section. Sabad, di suray. Saban, mahal kayo. Ang baboy ron. Saan ang baboy? Mahal. Presyo ko ng baboy buhi. Mahal. Balik-balik na, pero kaya kung may pumunta, saan baboy ya? Kaya nisod mo ka na, mingot baboy, mga unta baboy. Hindi man ito ang mga baboy, karne, mga unta karne. Karnes baboy, di ba? Kung sa babad, sa dili buhi bad, ang akong paboritong lechon. Naman na ito, classmate. Paboritong lechon di ay. Mahal ko to kayo. Ang atong paboritong lechon. Dakbayan sormok, mahal. Ha? Ang buhing baboy ni balik ko na pero makamahal sa lechon, huwag ko nang balik. Kung mo nagingon na ma-high blood ta dili tungod sa lechon, ma-high blood ta tungod sa kamahal sa palitonon. Mahal naman per kilo, di ba? So ang solusyon ako nakita diya, Brad, lechon naman gina murag hinahina lang sa tagkaon kaon na sa tagudlot kamuti ron. Kamuting kahoy. Mahal ko ng mga palaliton. Mahal yung palaliton. Ha? Mahal yun. Tinuod ba na? Lisod magitaron. O niya, wala pa maging fully open ang ekonomiya. O niya, sa ako akong ikig na ayaw ginin tawag kumpiyansa kay si COVID na apa. Ayaw kumpiyansa kay si COVID na apa o si COVID mahal kung ma-hospital ka. Ayaw yung kumpiyansa. Di ba? Sa mga nagtanong na ito ay kalimot si COVID na apa. Ayaw kumpiyansa kay mahal kung ma-hospital ka. Di ba? Patol pa ni Christopher, bayo pa ang big one kay nabalita pa pero ang ayuda ambot lang. Ay magampo ta ng the big one, no, magampo ta, no, uban sa tibok komunidad mangandam. Okay, mangandam mga kaiksona. Ampo o niya andam. Mara gina. Gihangi ko kamo ha. Again sa pagpadayon sa pagtanaw, pagbasa sa ato baga topic diha sa atong Facebook page. Wala makanunayon ko na maghatag diha ang tagsan nato mga topic na to pag-isgutan inig ka gabi.
Kung na sa mga nakita diha, mga nag-viral din mga video, i-send na to dire kaya itong himuan og reaksyon. Kung sa mga madunggan ninyo mga baka sa kulo kabildos, mga kulo kabildo ninyo diha mga balita. Ay ni react sa ato ang gisgot atong kuryente. Itong gisgot as kuryente ba? Tabingon ta mga igso na sa reason ani ang rason kuno taas ang kuryente tungod lagi kuno anang giyera gubat rason gid diha corruption gyud. Corruption dili karon kundi corruption to sa unang mga panahon. Na mo'y rason ngano na privatize kaning ato ang energy sector, na privatize. Kanya kay na privatize naman siya, nagunit kaniya mga negosyante naman min taas ang mga bayranan tungod kay kinahanglan na mo income mo kita. Banang presyo ko ng school mga igsoon mo kuno nakapataas ha kanang presyo kay anang ako ning pagsabot ha kanang mga power plant sugid na mukaon na ng coal no uling dili nang uling na itong gigamit no diha well uling ya po na pero kanang atong uling na gigamit pag barbecue gikan mo na sa giuling man na siya giuling di ba mo na charcoal giuling gihimong uling pero kining gisgutan natong uling sa mga electric power plants dili man ni mga igsoon na mingon ay ko patuhuan na mingon sila tuwa sila nagkuha dito o napiktuhan sila tungkol kinaggubat o niya tuwa sila nagkuha sa mga lugar. Well, siguro na ay epekto but ang mga kontrata ani mga kaigsunan mga classmate dili man na kay kontrata lang tag sa kabuan oy. Dili man namingon makuha kog uling ninyo karong buwan na ha. In fact, I'm sure nining mga industry na dependent sa fluctuation sa dolyar, sa foreign exchange, kini mga kompanya doon na sila gitawag na mga mitigating strategies na dili kana bang mo cushion ba murabag foam sa impact kung magmahal og magmahal o magkulang na sila kay kini mga kompanya mga dagko man ni mo siya ko ipasabot rason nila kay ni mahal ang ilang giangkatan. I'm sure ang ilang mga kontrata na ilang giangkatan og uling dili na kigipirmahan nila gahap niaging tuig karon tuiga ikaron pa man nagkagubat sa Russia sa Ukraine. I'm sure nagpirmahan na sila supply agreement gikan pa siguro 5 years ago para ma-stabilize nila mo na mga kumpanya still na ginawa nga mo nang we're calling again and again for government intervention di sa tong electric sector. Tanaw na kung sinahitabuan na sobra-sobra na daghan na kaginansya ning kalisod na to karon kana bang gitawag bag musakay sa panahon ba. Putda Association, good evening. O sa tanang miyembro sa Putda, good evening. Sa mga karon pa na nakable sa inyo ha mga cellphone, oy padayon gyapon ta padayon ta 7:30 to 8:30. Akong gihangyo niyo usa ka oras lang gyud. Maguban-uban ta matag gabi. Na kung dili mata magkaguban matag gabi every other day. Kay balo naman ta sama ninyo. To na puti paningkamot. Unya padayon ko na mag-awhag kaninyo na if pwede mo, kung pwede lang makasuportar mo sa atong kausa, sa atong programa, sa atong istasyon, please. Pwede mo maka-GCash any amount. Arang-alang
sa ato ang paningkamot mga kaigsunan. Ang aton GCash number mao gyapon 090-192-0650. Again, 0970-192-0650. Para na sa atong paningkamot sa atong mga kahimanan nagigamit matag gabi. Okay? Salamat sa nagapadala og stars. Sa stars na to, pwede sa mo magkapadala. Naaragyan na sa ubos mga kaigsunan. O diya, para po sa Dira. Nasa ubos. Pindutan lang ng star diya para makapadala mo niya ang tupad subscription button. Please react also. Ganahan ba mo dili ba naglagot ba mo nila i-react. Sawa pa ka like, i-follow gyud. Kung walay follow ng inyuhang Facebook dia, ang nausab na favorites na diharon. Favorites, okay? Naiuban ng bro, awa may follow diri. Bago na naman. Favorites na. Di ba? Paborito. Padayon ta matag gabi. Kung mapalta maganita, I'm trying my best yun na makompleto na to sa kasimana, pero kung di na to makompleto mga classmate, moabot sa sunod si masunod adlaw gina naagita. Di ba? Ano, Philippine Standard Time, alas 8:35 na sa kagabion. So, muen ako, pra, kibalo ko, doon na pumoy daghan kayo mga kuri-kurion diha. Balik ta og mapuhon. Kung walay mga kakulian, og mapuhon, balik ta. Bantay lang gina sa itong page, kaya naa diha ang atong mga announcement, mga classmate. Okay? So, makibalo na nagkabaligta, please inform sila. I-share. Sa uban na kauban gyapon ta. So din ako magdugay, manaminit lang ko kaya di abot na ang atong takna. Nababan kita bagay so no niya ako hawagon ha sa mga nagatanaw ni replay ay please ayog skip sa atong ads kay makatabang na sa atong istasyon. Ang dili mo skip sa ads, iyampo na to na tagaag dugang grasya. Diba? Hangtod og mapon, daghang salamat mga classmate, daghang salamat ha sa mga dili kasayo. Sige lang, comment lang gihapon, comment kay basahon ako na ugma pohon. Okay? 0970-192-0650 atong text line niya, 0970-192-0650 ang atong gihapong GCash number para sa inyong mga donation. Please donate para sa atong stasyon. Rololo Baltonado, sir. Good evening. Welcome. Kinsa pa dire wa na ko nag-greet. Naka-check-in lang karon or please register. Okay? I'm sure kabalo ko nang uban karon pa abot sa mga panimalay. So, salamatan ta ng Ginoo kay nakaabot ta safe and sound. Sige. Ugma na pud pohon, okay? Sa mga nakakauna, salamat. Kaya wa pa ta kakaon po, mga on pa ta. Mukhaon pa ta. Salamat at ang Diyos sa mga grasya itong dawat mga classmate. Manamilit na ko, inyong ubos na lagad, manamilit, daghang salamat. And glory be to God. Dalay ko ng Diyos, labaw sa tanan. Saludo ko kaninyong tanan.
Bye-bye, bye-bye. Good evening. Sa mga bago pa ha, please like and favorites or follow na ana sa inyong Facebook. I-follow or kung wala i-follow da, imo ang favorites. Na ana sa follow. I-click lang palihog. Bye-bye, bye-bye. Good night, good night. Amping tanan, amping tanan. God bless. Amping tanan, amping tanan. Huwag mo na po 7:30 to 8:30. Isang umaga, napakaaga. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Isang umaga, nakaengkwentro ng pasistang sundalo o partisano, ako'y akayin. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partisano ang aking buhay, ramdam ko'y pumapanaw. At masawi man na partisano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. At masawi man na partisano, ako'y inyong ililibing. Sa munting lilim ng sampaghita, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Sa kabundukan, sa kanyang lilim, doon ako ay ilibing.